Wen, gamin di maminsan, inayos natin ngipin ko. Kas diya. Woy, namo balay ni Baak. Nga markalain nak. 750 lang. Oh no! 1 inches. Yung lakit din ni George na ya. Ata nga pinagrup-rupa, uray anyat ta, mabalay. Siguro doon lang ah. Doon mo nga tabalay da back to. Brad! Oh no! Mabali nagdamag, Brad. Madi na mga awag-awagan nga, Brad. Madi ka mga Brad. Kapay mo din kate, Brad. Ha? E di Joe. Jo, o kisti sa pam. Tumpa, taropam ka. Kapit na naguyong ka. Agdamag la tao ka. Nya, ti damagam. Damagak lang kumano, din no balay da baak. Hindi ka parang galog, damag, hangka kanyak. Apunay ka mo tin, Joe. Di ka mo barangay hultoy. O kisti sa pam, magdakal tapatan ni, kasla tarasir, pwede pamaw. Siguro nagdamdamagak, tamadik among. Mbay, nyati, kasapulang binibaak. Ate ko mangipin ko, ipasukat ko kuman. Ha? Ampay, kano pa naging dentist ni Baak. Wen, gamin di maminsan, inayos natin ngipin ko. Kas diya. Nice. Woy, namo balay ni Baak. Nga markalain nak. 750 lang. 750 lang magayam. Ha? Anay nga sa nga ribon, basta itulod na kinya da baak. Wow. Dagi taman. Money purse. Ate Nay. Kasta. Kato yun, title ko kada Baak. Okay. Oh, Titan. Maba ka na. Pa, ito yan? Kuna, sukar din sir din ko. Mutalan kaya. Tadwanak mo ta, di ka mo tanay, nagatunga balay. Ha? Arkila lang titong-tungan ta. Tatagpakuyog ka pa. Sige, dagdagak lang magasot. Tadwanak lang. Sige. Tatay ko pa yung bagaji. Intol ko matatay pa. Bak. Pangailan na kasarra. Di balaylan na eh. Tao dyan ikaw. Kato siya sa. Oh no! Kaya nga tayo pagtutungtungan da di kalman da may laking members. Oh no! Duwada pa ni bakit? Nako, naksitin. Kapapasyar ko. Apo, nalaylayin. Bak! Dapasin din! Hindi maminsan ka pa nga ur-urayin na pa itataka lang hanapan dito. Tatalang gamin lumay nga di pinagdalos mo. Ha? Oh, dugo kayo pala dyan eh. Kita man no, maya mo lang. Oh, quality Nice. Nekata gaji mancanan, tsaka gaji tartarnan. Yahoo! Pumugi ka tan, George. Halay ka matay magbibili siya, Bak. Hindi ma. Kituin na JR, dinukait mo, pati ata itlog mo, pasilingay. Oh, kabali na dyan? Kituin na, dinukait mo kay pagbalinik nga kaslaholin ti kasiling na. Wax ko nga minaji. Anya, agtong-tong kailangan, sukata matingipin ka. Ay, yung gaya maya. Agora ka lapit, like lang nga gamit ko. Okay. Nakachamba ka, tanibag ti nang dilis ng ipong mo. Ganyan rod. Nice. Naglakapay singer na. Quality si ka. Oh, pwede lipatan na. Eh, dagdag mo nga 5 asaw. Oh no! Wen, saan ka madanagan? Siyak bahala, basta stay put ka lang ta. Nakita man. Pinagayam tinagan mo. George, tinagan ko. Wow. Nung danto di postiso ko, just call me Daniel. Daniel nga. Daniel Padilpa. Kung nasa akin na ang lahat. Pagkumpleto na ang ngipin ko sa harap. Oh, yeah. Nagpuskol mo taro pa mong George. Talaga kas na tigwapo. Ha? Ayos Bitak man tuyay. George, relax ka lang Madi ka nga agner-nervyos.
Sa sigurado ato yun. Maurno sa atang ipin mo. Sukatang katat no ka. Madingag kalaw-kalaw. Oh yeah. Bilisan mo ka, Twin. Nice. Kitang tadi size na. Oh no! Wait lang, nakaka-upset yung matak. Yahoo! Ah! 1 inches. May lapad na. Ah. Five millimeter. Nice. A-level na. No, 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 no. Ni, umodar mo na. O, JR, kargam tanong. Okay. Sakto bala ka niya mo, kakaporsin ka. Relax ka lang hanggang nagaraw. Ha? Hindi ka nagtubra sa'yo. Inches, size. O, bak. Takarga natin. Nice. Na nga. Oh boy! Ayun. Hindi ka nagaraw. Oh no! Ano, pantay. Yan. Panain. Silangain. Yahoo! Ayos. Okay. Nga ulit tama. Oh no! Yan. Level, ayos mo. Pantay mo. Nice. Okay. George, ang kapay lang mang manti natangkin nata, madi nga madisalign tangipin mo. Nagayam ti salpak ta, aji second hand no, aji brand nyo. Bahala kan baak, doon ti pagmayatan na. Dati amok nga mayat. Aji ngipin ti elepanteng, kaso, tirik pa aji Thailand ajay. Nalagda nga ta aji baak, may bagay nga tagto itsura kaya eh. Ang lakit din ni George sila yan. Ata nga pinagrup-rupa, uray anyat ta, mabalain. Siguro doon lang Sabang kahit nakto jay arimal. Yeah, boy. Oh, gitaman ni George. Sino mga ajay? Wala, crush ko ajay. Weh. Aji na taytawag kanya. Tapos, napagpudaw kanya kaajay kan ka atidog tibok na. Sigurado ako, George. Mapasagot mo ajay. Basta maurnos ko ata ang ngipin mo. Mati ka kanya. Tsaka, George, idagayam tila lang ako nga sa bunita. Kahit ajay, paret kutis mo. Nice. Badi pa lang ati kutis ko baak. Ati pa lang ngipin ko, importante. Okay. Kasi George. Hindi mapay dati rumrumbar nga sa kaipis ta agong mo. Yan. Ang mga baybayan nata ngipin mo, George. Oh no! No, dati mantsana. Oh, kapas, ikatim no kagad. Okay. Tapos, ngalim, ikam alkohol. What? Oh no! Sige, JR, kayo mo magpayaw. Madipay lang. Kaunti pira. Murayim tong agsilnak. Nalalakan tao, da-discount mo. Tagitaman bak. Baga mata Woy, kailangan nyo nga alagaan na kitang ngipin nyo. No, mayati pinag-isim nyo. Sana, Nya baak, ayosan? Okay klata jang ngipin kaon? Woy, Nice. siyempre, nabayag pa yung aday, gapo pa yung abroad. Okay. sana, Ngimitawag ko tulatan, total nasukat ko mitay.
Sige, wakay tulat ta dyan. Panaktulat ang tibalay mon. Nice. Goy, gamitin pa lang ato yun ito ko. Takab mo ta ang iwat mo. Baka sirikin tapok mo infeksyon. Dapat singaw na eh. Naglaing ka nga talaga ba? Uy na George, kastak nga alagaan ti pasyente. Back with care, kung nada maroon. Oh, yeah. Ano, George? Intan? Ne, apa pang kayaw? Bayad mo, madi ka pa nakabayad adyong mo na nga session ko kanyam. Yun gayam ya. Apay mano ajay? Agpaw na ka pala ti 2 mail. What? Tuno sumampit to adyong ipin mon. Adyong mo to itid adyong full payment nan. Nice. Sige. Atinin. Ayos ah. Sige, salamat ha, Inkamen. Sige nga raw. Uy, Jar, ratali bulos ko. Kumikitang kabuhayan, George. Nalaing gayam ni Bak. Sige. Ay, Jo, tulad na balay ah. Woy, tulad ka. Eh, panita dyan. Another ko aja, may mandride. Di bali siyang ribaw. Wen, basta tulad na. Sana. Nalaing gayam ni Bak. Sige.